Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Oh, Oh! Oh, butugan ako! Butugan ako! dili. Butog ka na si Carla. Kung na si Jess ang akong anak. Oh, butugan ako! Butugan ako, Alex! Kana ba? Kung mitugaan pagkadaan kaganiha, ugwa ko nimo idagandagan, dili unta ka masamdan ka. Saan gawin mo pamigong hagoon? Iguhin ako ka. Karon eh. Sulti na kunhain si Jessa o ng bata. Tuwa dito! Hain dito ah. Dito, dapita! Dito, naa sila diha! Ako sila gabiyaan! Dali, babe. Dali. Aray! Ayaw lang ko buruya! Sakit kayo nga akong sama na, Alex! May nang masakitan ka, kay magmatngol man ka, nga diling ko masuko. Dali, dirip. Aray! Nasa ka! Wala kay kaibig sa gamay na lang kaluin ang mga babae! Dili mo angay kaluyon. Kay wasab mo'y kaluoy namong mga lalaki. Pagdalaga! Ayaw yung kong kilala, ha? Kay bukat lagi kasi mo. Dali! Aray! Jessa! Oh. Hala. Nagdamgo man ko ni Jessa. Naon sa magyud kahati ang akong anak karon ug ang akong apo. Karon pa man hinuon ko magmahay. Kung anong ako yung gipuko si Jessa sa pagpakasal kang Alex. Buangon man dining tawhan na. Mangita ko paagi nga mahibaw ko kung hain sila. Si Alex sab. O naman mauli. Asa na masabka siya karon? Pagdalip! Ay, pagdagma-dagma niya! Hindi ko madaan mong inartista karon ka na. Dili, mahitabong maluoy ko ni mo. Busa, dali na! Alex! Alex, nalipong na ko! Nautan na matingali kong dugo. Oh! Iwasan na lang ka! Ayaw lang, sad. Paabuto na lang nato nga mahurot gining akong dugo. Itudlo na kung hain magtagos, Jessa. Sige na! Dini na ba itong napita? Uwa naman dini. Giatik mo kung mo, ha? Ha? Hap! Ayaw pag... May tinari nga patyon tarangga ka na! Patyon tika! Aray! Tugan kung hain sila si Jessa. Tugan na! Tuas, pang, Pangpangasap, ha? Gusto ko ni mo laron, ha? Sige! Dali! Ikaya kung bitayo ng imong pagkabakakon! Dali! Oh. Uy. Gipasan man ni Alex si Carla. Patay na kasi siya. Jessa! Oh. Gawas siya sa imong ginaguan! Kung dili ka gustong mamatay si Carla! Dili. Gibo niya paon si Carla. Ano magawa si Jessa? Jessa! Jessa, ako nahin ka magkaroon na. Dili ka lang mo tamaluin ni Carla. Kaya ako rin bahala niya. Sundan ako si Alex. Gawas na, Jessa! Oh. Kaya kung dili, matay yun si Carla! O ikaw ang magpasol siya kamatayon!
ka! Jessa! Kunain ka maro magtago! Gawas na diya sa imong gitaguan! Gawas! Ayaw to, Jessa! Ayaw! Bisang nagkalisod ka na, nagsupak-supak ng yapong kanako. Mas nabalaka ka ni Jessa kaysa akong mahimong buhato ni mo. Ha, kala? Ikaw na ang labing daotang tao nga akong gikaila, Alex. Wala na ako i-deny nga daotan ko. Mo nga magmat mo na ko. Sina! Gawas na diyan sa mong kitaguan! Kay bitayo na nako skala! Da! Mura man doon ay nagsingit-singit sa ibabaw. Pero dili ko maklaro ang iyang tingog kung kinsa siya. Unsa ka kung sakon sa ibabaw? Kung sinong ganitong butong akong nabati. May kay nakatug si JR. Gikapoy siya kinilak. Gusto, musak ako paingon sa ibabaw. Oh. Medyo kabuk naman din. Agda naman nagisandik din eh. Maning kamutan ko. Nga dili ko mahagbog. O sa man, Jessa! Gusto yun ka nga patyon na ko ni Scarla, ha? Huwag ka na! Tingog ya! Alex, dili ka malampos. Kay dautan ka. Pantay lang ka. Di abot ni Andrew. Nagdahom na sabkan nga moabot siya nga siya'y mo daog. Pwes, nasayop ka. Kay pisag mo abot pa siya. Patay gihapon ka. Jessa! Gawas na! Og doon ako! Kung dili ka gustong mamatay si Carla! Kalisod katkatan sa kimong hagdan padung sa gahong. Oh. Nga namin sa ibabaw sa gahong si JR. Jessa, usaman! Oh, Upakita ka! Patyon ko na lang ni Carla! dili. Nadakpa ni Alex si Carla. Jessa! Usa bagay akong buhaton ini. Usaman! Gusto yun kang mamatay si Carla, ha? O sige! Ako ni sa patyon! Usa bagay akong buhaton ini. Tabangin taon ko Ginoo. Maduol na lang ako ni Alex. Aron buhayan niya si Carla. Uno! Oh, nagihap na si Alex. Usaon ko man ini. Magpadakop na lang ako ni Alex. Dos! Dili! Kutob las 4 si Jessa! Ug mamatay na si Carla! Jessa! Ayaw makita niya! Alayo, Jessa! Alayo! Tres! Kalain na sa kong ipati. Naibaw ko nga wa magtiyaw si Alex yung gisulti. Pati yung ganyan si Carla kung dili ko magpakita niya. Sige! Magyugang ka mo gawas! Patyon ko na ni Carla! Oh, dili! 4! Dili! May buto! Di pa sila gitingalan ni Alex si Carla! Dili! Dili! Opta! May namusil na ko, panuway! Dito napitagi ka ng namusil na ko! Ah! Buwan! Kisam ka ni! Tahawa na ilain! Si Andrew na ni! Andrew! Ikaw na do! Miabot na ka do! Ha? Da! Pakita do! Magpatay ta! Kanibaw ko! Nga ganahasab kang mong patay na ko! Ah! Oh, may kabalayo na si Alex na mutangan ni Carla. Kinala maabog ko siya palayo. Pakita na lang ato! Umano na to nga itong away sa sagusa dito sa isla! O Alex, humano na to ang kasuko na drugay na itong gitaga na susagusa.
ug ato nang gipugan. Mupadolo ko si mo tangan di Carla. May mipusil ako sa luyo. Wana, sakpan ka na yun. Ha? Sakpan ka na yun! Dili! Ayaw, klihok! Ayaw! Wana, sakpan ka na. Sa ayo na laging sokol. Ayaw na! Wana! Ikaw na noon kas ka mo. Iwasan na ka! Wow! Nindot ni nga reunion da, Andro. Kay nagpinusilay ta. Dili ni mo mahimo patyon si Carla. Nganom de. Importante gyud kay na nimong babayhan na, no? Nga imo ra man ang sekretarya. Pero dili na ang importante karon. Nalipay ko nga niya ka na gyud, Andro. Sige, baboy. Gapusa siya. Buutan kayo, ha? Matuman, boss. Ikaw ba? Magka pa! Si Andrew. Siya kikuyod niya ng buboy. Nadakpan na siyang samaran pag yun. Sa mga kumbato nini. Wala makalawas na mo kay nadakpan na si Andrew. Oh. Carla! Nakadis akong luyo! Dali! Mamalik na sa kahon! Dali! Oo! Mansaan ko ni, boss? Sige. Dad-ana sa Andro dito sa payag. Ug kapusas puno as lubi. Sir, ikaw ba? Dali, diri! Balikon ko si Carla siyang nimutangan. Dito! Nindot nila. May pabor na kong kagayonan. Ni ana sa islang tanang tao nga akong gikinahanglan. Ug Andro, panahon na nga putlo na yun natong atong pagkahigala. Carla! Uy! Wa na dinis Carla siyang sa nga tumbahan kaganiya. Huwag yun siya din eh. Ang maldita. Naning kamot magid nung mabuhi. Mamatay na po siya kung dili siya mo pakita na ko. Kala! Sige! Pagpakamatay na lang din si Isla. Tago yun! Aron dili na matambalan ng imong samad! Carla, balik amot. Doon na lang ta sa gahong. Dali. Just, nadakpan si Andrew. Nahibaw ko. Pero wala tayo mahimo pa sa pagkakaroon. Kinalang nga matanaw na ko ng imong samad. Mamatay, tingali ko eh, ni Jess. Dili ka mamatay, Carla. Kailang mangita tagpaagi. Aron sa ikong matambalan ng imong samad. Doon na lang ta sa gahong. Oh, Jer, anak, ayaw na pagsama. Shh, hilom na, anak. Hilom na tao na, please. Salamat kami hulog ka sa paghilag. May taguin na kamati sa mong paghilag. Oh, Carla, dali na. Panaon na ta sa gahong. Pagdali niya! Kinahanglan. Ha? Nga bagapos ka. Pagdali ba? Gusto ka ba pagapos ko ni mo? Kulo ka! Tiwasan ka! Yeah! Buwag ka! Gusto ka ha? Gusto ka niya? Kining bato ay! Kining bato! Papusil ka! Sir Alex! Kinakot ko! Pailuma lang muna siya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!